Kaning atong BRT, but BRT should be pursued, no, and finished. Padayunon, mao kini ang baruganan ni Vice Mayoral Aspirant ug kanhi Cebu City Councilor Attorney Joey Daluz kalabot sa pagtrabaho sa Cebu Bus Rapid Transit Project kon CBRT dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Kahinumduman ni adtong Nobyembre 8, gisugdan sa Department of Transportation kon DOTR ang pagtangtang sa mga steel structure o column sa CBRT project nga nahimutang sa Osmeña Boulevard at tubangan sa Cebu Provincial Capitol Building. Apan taliwas sa mga hagit ug kalangay nagkanayon si Daluz nga angay humanon ang proyekto. Talk about this with the mayor, no, Raymond, before kami nagkoalisyon, and that is always our stand na amo gyung ipadayon ang BRT, no, even if there are objection from the governor, no. Anyway, si Governor Gwen wa man sa gyud total objection sa BRT. Katuramang dapit nga ang iyang tan-aw nga matabunan ang Capitol, no? Subay sa pagpapili ni Daluz sa pinili ay sunod tuig, iyang gipasalig nga prioridad niya ang pagsulbad sa water infrastructure crisis sa Dakbayan. Problema nga iyang nabantayan sa upat ka tuig nga pagpango sa Metropolitan Cebu Water District kon MCWD. I think that as my advantage is this is about the water supply. Because I was there 4 years in MCWD, ang kuwang malanggot sa MCWD is the funds to build the infrastructure. We don't have a water crisis. We have a water infrastructure crisis because for a long time ang MCWD was depending on mga pumps lang which only generated just 1,000 cubic meters, a day per pump. Giisip ni Daluz nga iyang strongest opponent silang kanhi Mayor Tomas Osmeña ug incumbent Vice Mayor Dondon Hontiveros. Tommy Osmeña. Tommy Osmeña has done so much for the city. You cannot discount also Dondon Hontiveros because he's very popular. He's popular and he has already been sitting as a Vice Mayor. But I'm confident on the will of the Cebuanos. And then maurasad ni Sir Eric, whoever wins in this election, we will accept the result and we will cooperate with the new leaders. One of the biggest problems gud ako ang makitan is ang education. Education is grabe kaayo ka importante and gako kaayo ni siyang problema sa ato ang syudad. Edukasyon o pagtabang sa mga kabatan-unan mao ang prioridad sa labing bata nga kandidato sa Bando Osmeña Pundo Kauswagan kon BOPK nga si Niza Nice Archival. Nagkanayon ang 22 anyos nga si Archival nga ang paghatag sa supplies o requirements sa tunghaan sama sa bag, uniforms ug uban pa dako og tabang sa mga ginikanan ug mga bata aron makapadayon sa pag-eskwela. Kaning mga bata from grade 1 hangtod sa grade 12, ako ang gusto gyud or hopefully mabuhat puhon is tanan mga bata gikan sa grade 1 hangtod sa grade 12 ang Cebu City government na ang mo-provide ni ana. Gikan sa bag, uniform, shoes, tanan gyud hasta mga projects nga kinahanglan sa bata i-provide na. Kay para hunahunao na lang sa maginikanan ang bound ug ang plite. Asoy ni Archival nga usa sa dakong impluwensya sa iyang pagdagan isip konsehal sa Dakbayan, mao ang pagpadayon sa legasiya sa iyang amahan nga si anhing attorney Noel Archival. Si Noel usa ka human rights lawyer nga gibanhigan patay niadtong Pebrero 19 tuig 2014 sa lungsod sa Dalaget, Lalawigan sa Sugbo. Pero anak ko sa katong abogado nga giambush tong niato, usa ka human rights lawyer nga mo depensa gyud sa katungod sa mga uyamot og sa mga dinaog-daog na si Attorney Noel Archival. So, it started from there nga ako ang tatay Noel gyud nga nakita nako growing up nga grabe gyud iyang pagdepensa sa mga katawhan. Then after ako ang tatay Noel died, ako ang tatay Nestor mo inibarog isip usa ka amahan namo sa kuyog sa mga igsuon. Bisan makonsiderar nga labing bata sa tanang kandidato, wala kini niya giisip nga babag sa pagserbisyo. I think my age is actually is an advantage for me as well nga murag starting this young daghan ako I can give so much to the council being
ako ang kagalingon daghan kay kog ikahatag sa syudad sa Sugbo sa paglambo niya karon umaabot. So I think also because of my elders nga they would especially most of my elders sa BOPK family, they would say nga murag kailangan na gyud ta na atay batan-on, oras na nga na atay batan-on nga ituboy. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.